kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, ug makabaton sa tanang kahibalo, ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapapalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapusalanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking di paminaw. Niya nasab kining tulumanon, nga giuluhan The Woman I Love, kunang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon kini sa Veritas, mo gyapoy makig-uban kaninyo, ug nang hinaot nga sa gihapon na nakamo sa maayo nga panglawas. Aron anda mabinaw sa mga importante nga mga pulong nga atong maluwatan dinhi sa mga tulumanon. Kagahapon, atong naisaad kaninyo nga atong palawman pag-ayo o i-expound ang mga pulo nga maoy tagaan o pagdako, no? Tagaan og dakong pagtagad sa atong patron nga si Senior San Vicente. Karon na bang Sabado ang atong kapistahan. Ugma, no? Ang dugukan kay niya nga pagtulunan may labot na sa lunsay nga kugma o pure love. Apan sa dili pa nato ni iskutan mga suking paminaw,
medyo na aghat ako sa paghatag o panahon, no? Nga mao ni atong unahon karon kining pipila ka mga questions kay ang uban ni ini dugay-dugay na ni, no? Nya karong Sabado o ugma ra ba, murag I'm not sure na ato ning tagaan og dakong pagtagat mo na nga iuna-una na lang ni nako karon, no? Pagtubag ani paningkamutan lang yun nako nga dili nako mataas ang pagtubag ni ining maong pangutanaha. Okay, mga tulo ni siya. O yeah, tama. Mga tulo ka pangutana. At di din ta maglangan, no, ato ding pasahon. Matud pa sa unang pangutana, sumala kuno sa Juan Kapitulo 14, tudling 28. Ako na lang ninggi sabot ha, kay taas mga itong question. Sumala lagi kuno sa Juan 14:28. Gingon man diha nga ang atong Ginoong Kristo nag-ingon nga ang amahan labaw kay kaniya. Ang amahan labaw sa atong Ginoong Kristo. Iniamatod pas pangutana lagi ngano man nga ang simbahang Katoliko nanudlo man nga ang amahan, anak ug Espiritu Santo tupong walay ubos nilabaw nila. Equal lang yun diya sa pagtulon ang Santissima Trinidad. Yeah. Sa Juan 14:28 na ito na mabasa. Noon nang makaingon din tangano mampuntuon na, no, nga ang tinuo ang Katoliko nagtudlo man nga ang amahan, anak ug Espiritu Santo diha sa kinaiya sa pagka-Dios tupong walay ubos nila. Samtang ang atong Ginoong Jesucristo klaro man nga nag-ingon sa San Juan 14:28 nga ang amahan labaw kay kaniya. Dili ba klaro kuno nga usa ka sayop gyud ang doktrina sa Santissima Trinidad nga gitudlo sa atong tinuoang Katoliko. Unsa may atong ikatubag niya na kaning kamutan lang yun ako nga mamubo. Pero kung gusto mo detalye ani at tangilang dinhi sa atong tulumanon. Okay, ang atong mubo nga tubag ni ini, no, mga suking tigpaminaw ug alang ni atong nangutana, wa lang nako mabasa ang cellphone number kay na-delete man ako pag-una, wa na ko ma-take note, no? Okay. Ang atong mubong tubag mao nga simple ra kaayo ni siya tubagon kung atong huna-hunaon nga ang pagka-Dios sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang kinaiya sa pagka-Dios lahi kay sa iyang kinaiya sa pagkatao. Ang iyang kinaiya sa pagka-Dios mas labaw kay sa iyang pagkatao. Ang atong prueba niya na kining atong mabasa sa Pilipos Kapitulo 2 tutling 6 ngadto sa 9 atong basahon. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinagis kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton daw iya kininggipyaan o gisulob niya ang kinaiya sa usag kasulugoon. Natao siya nga sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Og tungod niini gituboy siya sa Dios ngadtos kinatas ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Mga suking tigpaminaw ingon sa atong nabasa nga diha sa atong Ginoong Jesucristo anaa gayod niya kanunay ang kinaiya gayod sa pagka-Dios, no, sa tudling 6 no, sa Kapitulo 2. Apan
wala siya magkuna-kuna sa pagpakigtupong sa Diyos pinagis kusog sa tupa. Wala manghambog o wala mangginalot, wala magpagarbo ang atong Ginoong Kristo bisan tuod naa na niyang kinaiyaha ang pagka-Diyos. Unsa may iyang gihimo, no? Pagpakita nga wala siya magpagarbo bisan anaa niya ng kinaiya sa pagka-Diyos. Matud pa sa iyang kaugalingong kabubuton, daw iya kininggibiyaan o gisulob niya ang kinaiya susag kasulugoon. Nataw siya sa magkanato o nakita siya ingon nga tao. So klaro kaayo nga ang kinaiya ni Kristo sa pagka-Diyos lahi kaysa iyang kinaiya sa pagkatao. Kaya nga naman sa Juan 1:14 kadung ato nang nabasa sumiyagi nga sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong ubanan sa Diyos Amahan ug ang pulong Diyos usab. Sa tudling 14 ang pulong nga Diyos nagpagkatao, was made flesh. So lahi ang iyang pagka-Diyos ug ang iyang pagkatao. Mas labaw ang iyang pagka-Diyos kaysa iyang pagkatao. Klaro man gayud din mga suking di paminaw. Nagingon, sa iyang kaugalingong kabubuton, daw iya kininggibiyaan o gisulob niya ang kinaiya sa usak kasulugon. Nataw siya sa magkanato o nakita siya ingon nga tao, nagpaubos siya. Take note, aning mga pulong, nagpaubos siya. Unsa man ang kinaiya niya nga ubos. Siyempre, atong masabot, base sa atong gibasa, mao ang kinaiya niya sa pagkatao. So, kadtong nagingon ang atong Ginoong Kristo nga ang Amahan labaw kay kaniya, ripirido to sa iyang kinaiya sa pagkatao nga ubos kaysa kinaiya sa pagka-Diyos. Ug matud pa usab sa kadtong nadunggan ako nga eksplanasyon gikan sa sukapari. Diha usab sa relasyon isip amahan ug anak. Nga si Kristo mahimong ingnon nato nga ubos. Kay kung maghisgot ta og ranggo, mas labaw man gyud ang amahan kaysa anak, di ba? Pero kanang pagka-Dios matud pas mong pari, kinaiya man guna. Dili man na tungod kay amahan ka, Dios na ka. O dili. Kay ikaw karong naminaw, posible amahan ka. Pero dili man ka, Dios. O di man mo't pasabot nga kumo amahan, Dios na dayon. Depende. Mahimong ingno nato nga Dios ka kung duna kay kinaiya tibuok sa pagka-Dios. Pero usara may Dios, ang Diyos sa langit. So, ang kinaiya sa pagka-Dios, usara man na, dili man na daghan, mao nang ingno nato nga sa kinaiya sa pagka-Dios ni Kristo o sa amahan, usara man, humana man nato na maeksplikar sumiyagi din histong tulumanon, di ba? So kung maghiskot og kinaiya sa pagka-Dios nga usara, dili ta magkaingon nga dunay ubos, dunay labaw gani. Kay usara man, humana man nato maeksplikar ng kinaiya sa pagka-Dios nga usara, di ko na nasublion kay mataas na dunya kayo, no? So, mao na nga kung maghisgot o relasyon ni Kristo sa iyang amahan, ubos siya. O ang iyang pagkaanak o ang iyang kinaiya sa pagkatao. Sumala sa atong masabot, sa atong nabasa sa Pilipos Kapitulo 2, tudling 6 ngadto sa 9. Pero kung hisgutan nato ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos, well, sanglit usa sa amahan, di ta magkaingon nga naay labaw nila o naay ubos nila. I think mao na ang atong mubo nga tubag sa pangutana, may labot na sa atong doktrina, may labot na sa Santissima Trinidad. Ang gipasabot sa atong simbahan nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga tupong sila, mo't pasabot way labaw, way ubos nila, referido kana sa kinaiya nga usa nga mao ang pagka-Dios. Apan kon ang itumbok nato mao ang kinaiya niya sa pagkatao o ang iyang
relasyon isip anak ubo sigud siya. Wala tay supak na anak mga suking tigpaminaw. Okay, at tutas laing pangutana. Kini ato na yung na note ang number. Gigan sa 0928-299-4754. Gani nagpaila siya nako si Brad Dan. Salamat nga nagpaila ka igsuon Dan. Madud pas pangutana ni Brad Dan, ang Biblia libro ba jud kaha ni sa Ginoo? Ang Biblia libro ba jud kaha ni sa Ginoo? Dugay-dugay naman ni waday na ko ni na wani na ko ni ba. Ganina ra na ko ni nakitaan sa palay ni akong na take note. Wa man na ko ni matubag. Well, ang atong ikatubag ni wingon lang ta nga kung atong mogamit ta og kana bang reasoning power la lang. Yeah. Kay kung moingon ta nga tinuod ba jud kaha nga kining Biblia libros Ginoo? Well, mahimo man nga mo presume lang ta. Mahimo nga atong tubag presumption lang. Dili gyud siguro kanang gitawag nato objective. Kay tingali mo ingon ta nga mahimong objective kung ang Ginoo mupakita nato diri dayon ang Dios mo kanaog dan musulti o mo kini ako ning libro. Pero kung base lang sa istorya sa mga tao, mahimong di man ta mutuo dayon, di ba? Kaya gani ang atong simbahan nga Katoliko mao may nagpailaan ning Biblia nga kini linamdagan sa Espiritu Santo. So, ang testimonyo naman sa mga tao mo'y atong gituuan. Dili man gyud direktamente nga ang Dios mo'y nag-ingon nga kining Biblia ha, ako ning libro. So, naata karon sa paghunahuna kung ang testimonyos mga taong nag-ingon ay kining Biblia linamdagan sa Espiritu Santo, libro kani sa Dios. Sao nato pag kanabang paghunahuna ba nga makatuo gyud niya na. Well, sa akong kabahin mga suking tigpaminaw, kung atong hunahunaon ba gamiton nato kanang pangwinta. Kung maingon galit ang Diyos, so mahulagway na ito nga kamhanan siya, pinaka dako siya o kung sa mga itong mga pangunahon na anak nga basta labaw siya sa nga tanan, kamhanan kaayo siya. So ma-picture na ito ang kanabang dako kaayo nga pananglit o atong itandi o usa ka butang ang Ginoo. Dako kaayo siya. So meaning ma-picture na to kanang usa ba kahigante no kung magpasumbingay ta. Yeah, aki sa kagamhanan niya. Unya kung atong lantahon sa tung panahon karon, mga suking tigpaminaw, kung maghisgot og tinuhuan, ang pinakadako kaayong tinuhuan pud nga makita nato nga naila sa tipo kalibutan para nako sa ako laning akong panghunahuna upos itong pagbasa-basa mao man kining Christianity. Og ang tao pod nga labing naila kaayo gyud sa kasaysayan mao man ang atong Ginoong Hesukristo. So kung atong i-pattern nga mayong kag Dios tako kaay sa nga tanan, sumayon ta matandi nato nga kinsa mang tawhana nga naila kaayo sa kasaysayan. Number 1 nga ngalan base pod sa iyang nahimo sa buhi pa siya wa may lain ang ato mang Ginoong Hesukristo. So ug maingon ta nga naay Dios, maingon ta ang Christianity pinaka dako o pinaka nailas tibuok kalibutan. So mo santop dayon stong hunahuna nga huy ang nanudlo may labot na ni Kristo mao man kining Biblia. So usa na siya kapunto moingon ta nga libro gyud sa Dios, linamdagan gyud sa Espiritu Santo. Dayon lain pong atong ikasulti niya na sa pagtubag mao nga pinaagi sa mga katumanan
Meaning kung dunay mga natali dinhi sa pananglit sa daang testamento, unya na tinuod yun na, nakabaton yun nagkatumanan. Meaning, kana nagpasabot nga katuhuan ang mga nahisulat dinhi. Buti pasabot nga kun ang mga panagna nangatuman, well, katuhuan siya. O dili po ta makaingon kay basin doon ay mga tao mag-ingon ba nga, ang Diyos, kung naay Diyos, pero wala na magpasabot nga kanang naa sa Biblia, naa diha nahitala, naidayag ang iya mga pagtulunan, basig doon ay maghunahuna o ginana ba? Sao man ang pagsiguro. Well, ang atong ikasulti niya na mga suking tigpaminaw, mao nga magamit gihapon tag reasoning power. Okay. Unsa man? By the way, nga nung magamit mo tag reasoning power? Well, atong kutluon sa si St. Thomas Aquinas. Hatod pa ni St. Thomas Aquinas nga, faith is not opposed to reason. Faith is not opposed to reason. Sabi ni siya pa, ang pagtuo dili kasupak sa rason. Mangutana siguro tangan nung mitumaw man ang mga pulungan ni St. Thomas Aquinas. Kay sa iyang panahon, doon naman may challenge ng mga tao ba? Doon ay mga banggiitan po ng mga tao siyang panahon nga ni challenge anang pagtuo. Kadtong dili mo tuo ni anag, ang uban kasagaran dili mo tuog Diyos o mga atiyo. Ni challenge sila. Ilang gi pamatud-an kunuhay nga ang pagtuo supak sa rason. Giyon sa nila pag-justify, pinagis pagpangutanan nila daghan, unya wala kuno matubag sa pagtuo. Wala matubag sa mga Kristiyano. Meaning, ang pagtuo kuno kasupak sa rason. Ya matod pa ni St. Thomas Aquinas sa pagdepensa sa pagtuo niyon siyang, no, faith is not opposed to reason. Ang pagtuo dili kasupak sa rason. Buti pasabot ni St. Thomas Aquinas sa iyang challenge po nga, doon na tayo tubag. Meaning, doon na tayo mga rason. Kanang ilang mga pangutana, ato nang matubag. So, ki-justify na ni St. Thomas Aquinas o daghan pong nituo niya o gani kita mga Kristiyanos nag-adapt sa iyang prinsipyo nga faith is not opposed to reason. Meaning, doon na tayo tubag sa ilang mga pangutana. Natagaan na to reason ang ilang mga pangutana milabot na stong pagtuo. Okay. Sumobitaw na ingon si Pedro nga sa 1 Pedro 3:15, kinahanglan andam kamo sa pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod mahitungod sa inyong paglaom nga nangkon o mahitungod sa inyong pagtuo. So meaning, naagyo'y tubag, naagyo'y reason. Mahimo lang nga makaingon ta nga ang pagtuo kasupak sa rason kung dili ta mantigong matubag. Mao na mga suking di paminaw. Okay. Asa na ba ta ato? Sa pagtubag sa pagutana? Okay. Ang Biblia, libro ba jud kaha ni sa Ginoo? Well, ang atong dugang kasayuran o tubag ani no mga suking tigpaminaw labi na gyud ni Brad Dan no. Igan sa 09282994-754. Mao nga pananglit kung dunay mga tao pud mag-ingon nga kung dunay Dios pero napakya siya sa pagpadayag sa iyang mga pulong o siyang mga pagtulunan. Dili po ko katuo ana, dili ko ka-believe nga naman. Kay kuno nahunaon na to nga ang Dios nga naghimo sa kalibutan o sa universo, gamhanan gaayo siya sa nga tanan. Kunya magkaingon ka napakya siya pagpaila siyang kaugalingon o pagpadayag sa iyang mga pagtulunan o sa iyang mga pagbulutan. Behuna-hunaon kuno nato. Ang Dios nga naghimo sa adlaw, naghimo sa bulan, naghimo sa mga bituon, naghimo sa atong kalibutan ug naghimo natong mga tao, mutuo ka sa iyang pagagamhanan, makaingunta nga napakya siya pagpaila sa iyang mga pulong o sa iyang mga pagbulutan. Para nako sa akong pangisip, murag malisod na ako na ingnon ana. Ano man, sa kagamhanan niya,
kana palang Hinoong pagpailas siyang kaugalingon o pagpadayag sa iyang mga pagtulunan mapakyas siya para nako dili. Sa iyang kagamahanan, simple ra kaayo niya himuon pagpailas siyang kaugalingon o pagpadayag sa iyang mga pagtulunan. And I believe nga iya gayong napadayag, iya gayong na-reveal ug mao nang naa sa Biblia. Ngano tungod kay wala pa'y nangapaltos sa mga prophecies, mga panagna nga nanay sulat. Ang tagda nga dunay bata nga ipagkatao pinagis ka ulay nga babae natuman. Nga ang bata mahimong inila, mahimong hari sa tibuok kalibutan, natuman. Kadtong pagpagkatao sa itong Ginoong Hesukristo. Kadtong tagna nga kining ang katungdanan sa usa ka sinugo sa Dios kung mabakanti pagapulihan natuman kadtong panahon sa kana bang atong galing na hisgutan sa miagi katong nabakanti ang katungdanan ni Judas day nagpili sila hulip nga ang nahulip maus Mateas natuman o kung maghisgutas mga panagna o nga gihulagway ni San Pablo hinay-hinay na yung natuman nga hangtod karon padayon pang kana bang padayon pa nga atong gi-realize gisinati ang mga katumanan. Gani ato ning gibasa kagahapon kadtong ikaduhang Timoteo 3:1 ngadto sa 5. Gani no? Wala ko'y panahon sa pag-establish o pagparehag og ayos sa mga pagpamatuod, no? Kaya mataas na pudog ayo. Gani, nataas-taas na nato ni. Okay. Well, asan na ba? Okay. Laing pangutana, duha na lang yun eh. Gikan sa 0928-299-4754. Matod pa, sa unang konselyo sa Vatican, dili ba ang mga pari lang ang makahikap sa hustisya? Wala na ko ani, nasipyat ko og sabot o basa sa iyang pangutana. Mao na ini. Ang unang konselyo sa Vatican, tukay magun niya ito pa ning 23 ning pangutana rin, May 23. Oh, sa man May 23. Karon 25. Yaging adlaw, no? Okay. Sa unang konselyo sa Vatican, dili ba ang mga pari lang ang makahikap sa husteya, di day hustisya na naon sa lagi ni. Okay? Maguna to na gitubag dayon, no? Sa unang konselyo sa Vatican, dili ba ang mga pari lang ang makahikap sa husteya? Nagina bang kalawat na to ba? Dias misa, no? Gitugutan ba ang mga kaabag sa simbahan paghikam sa husteyas? Okay. Mao ni ang pangutanan gikan sa 0928-299-4754. Sa konselyo o unang konselyo sa Vatikano ba ang mga pari lang ang magkahikap sa husteya? Ang atong tubag, yes. Okay, sa atong panginsusi, yan itong unang konselyo sa Vatican, ang mga pari lagi makahikap o magkahikam sa husteya. Kay wala pa man po'y mga kana bang gihimo natong kanang gitawag natong mga kaabag kon kanang extraordinary minister. Yeah. So mga pari lang. Dayon by the way, no, basig to na ko nalimtan pagyudaan na, no? Kay murag naa sa kunahuna ni Santo yawa dayon masulti na to. Yeah, okay, dapat masayran yun nato, no, kay naglibog ya po ng uban ani bisan ako nahinumdum ko doon na po ito ng utanan ako nagismiyagi, no? Pero ang ikaduha ko diri gud, gitugutan ba ang mga kaabag sa simbahan paghikam sa husteyas? Yes, sa karon na inani man guna, no? Sa unang Konselyos Vatikano, walay kaabag kun lay minister. Kay ang misa sa una god dili man novus ordo mise, kundi
Tridentine Mass kung traditional Latin. Mo man to atong misa sa una. O gunya, sa Catechism of the Council of Trent, it is the priest alone, ang pari lamang, maoy makakonsagrar o maka-administrar sa Eucharistia. Ang mga konsagrado ra gyud, no, o mga pari ra ang makapakalawat o kanang atong mga diakono. Unya magluhod pa jud na kung mga lawat sa una. Pero karon na gani sa Second Vatican Council, kung ato nang isgutan ng Second Vatican Post-Conciliar Documents, gitugutan gitugutan ang mga extraordinary lay minister kung wala na dyo'y pare nga makakurot og pakalawat sa daghang tao. So bali ingon ani, kung magisgot ag mga pare mo na gitawag nato og ordinary minister. Yeah, ordinary minister. Kanang atong mga kaabag ron gitawag na og extraordinary lay minister. Sa First Vatican Council wala pa nang atong mga extraordinary lay minister kun mga kaabag. So sa una, sa First Vatican Council, ang mga pari ra gyud kun kanang gitawag na tog ordinary minister ang maka hikap niya ng hostea. Sa Second Vatican Post-Conciliar Documents, mao nang naana ng kanang lay minister na to or extraordinary lay minister kun mga kaabag. Yeah. Ug unya ang atong nahibaw-an ana ang balao diha mao ni, no? Nga ang mga kaabag back up lang na sila. Sa atong panahon na niro na sa Second Vatican Council, ang mga kaabag back up lang na sila, meaning pananglit kung gamay ray mga lawat unya daghang pari, ang mga pari lagi makapakalawat, dili gamito ng mga back up ng mga kaabag. Yeah. Ang mga kaabag magamit na sila kung kanang pananglit daghang kay mga lawat dahil usar kabuk pari. Madlangan kayo, madugay kay mahuman ang pagpangalawat kung walay mo assist. So diha pa magamit dayon ng backup kana atong mga lay minister kung mga kaabag. Pero kung gamay ra kayo ang mga lawat, kung madali ra pud sa pari ra gyud na. Pero usahay murag natay nabantayan nga medyo dunay mga abuses pud usahay ginagmay makita nato. Kaya dunay mga okasyon nga doon nato'y nakita natong daghang pari dayon tapos gamay-gamay ra pong nangalawat niya gigamit man gyapon ng mga kaabag. So murag usahay di ta kabantay siguro. Dunay abuse pod sa atong balao diha, no? Sa atong komunyon. Pero mao gyud na ang instruction sa balaod nga ang mga kaabag back up lang na sila kung mahimo ra sa mga pari o daghang pari ra gyud mo pagkalawat kay sila man ang ordinary minister. Ang mga kaabag extraordinary lay minister man na. Yeah. So I hope nga natubag nako ang pangutana nimo, Brad, no? Ikan sa 0928-299-4754. Yeah. Okay. Dayon, katapusang pangutana atong pagatubagon. Gikan sa 0926-5288-284. Yan tuning Mayo 23 kapon. Na pangutana. Okay. Madod pa. Good afternoon, Brad. Ako lang pangutana karong piyesta. Para yun is piyesta. Pwede ba mukaon og dugo? Kay karne ra ba diri? Kay kami ra ba diri? Sorry. Kay kami ra ba diri mukaon ra ba jud og dugo? Tungod kay nahunaan na mo nga gihinluan naman di ay ni Ginoong Kristo ang tanang mga pagkaon. Palihog lang og tubag, Brad. Yeah, okay. Maisab ning pangutana ha. Kung pwede ra ba mukaon og dugo? Yeah. Well, kung dili panahon sa pagpasting o pagpuasa, wa man ta did-i sa pagkaon og bisag unsa. Hinoon doon ay parte din his bag-ong testamento nga it sounds gidili ang pagkaog dugo.
Yeah. Kay dunay mga tinuhuan karon sama sa Iglesia ni Cristo, Jehovah's Witness ug uban pa nga mukaon na sila sa ubang kalanon sama sa baboy, isdang walay himbes, pero kanang dugo dili gid sila ana kay na kunoy tudling sa Biblia nga dinhi gyud sa Bagong Testamento nga gidili gihapon ang pagkaog dugo. Unya sa atong tinuoang Katoliko wa na gyud ta ana, no? Pwede ta mukaog dugo nato na lang ingnon dugo kay kanang giluto ba, no? Kay lain pog ingnon nato nga kanang dugo gyud, no? Yeah. Wala giluto. Yeah. Wala nang puntaan na og kuan. Okay. So mga sugid tigpaminaw og kining nangutana ato sang eksplikar gamay ning ngano tuod nga dinhi sa Bagong Testamento doon na may mabasa nga dunay tinun-an o usa ka alagad sa Dios nga nanudlo nga ang pagkaog dugo gidili gihapon. Simple ra ang atong tubag ana, no? Well, kita mga Katoliko ang atong yung baruganan mahitungod sa tulumanon mahitungod sa kalanon wala na nato na pahimog ate dinhi sa Bagong Testamento tungod kay mao na gihisgutan ni San Pablo sa Hebrehanon kapitulo Hebrehanon kapitulo 9 kung wala di ko masiyop, no? Hebrehanon 9 na limot ko asa gito dapit diri sa atong Bible ng mga Hebrehanon kapitulo 13 tudling 9 nga matud pa ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayod nga malig-o ng atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinagis pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon kay wala makatabang ang maong tulumanon niadtong nagtuman niini, no? Ambot pasabot ani kana bang pagtulunan may labot na sa pagkamatarong nga kanang pagsubay nato sa tulumanon mahitungod sa kalanon dili gyud na siya maugi makatabang. Ngano man kay dili man garantiya nga dili ka mo kaog baboy ug isdang walay himbes nga limpyo ang imong kasing-kasing o mayo kag batasan. Di man garantiya kay naman tayo nakitaan o naman tayo nailhan nga dili mo kaog baboy ug isdang walay himbes pero lain magyapog batasan. Siguro magamit lang nato ng tulumanon mahitungod sa kalanon kung health aspect na maisgutan. Pananglit ang mga doktor moingon mo advice nato kini mo mayong kanon kana dili mayong kanon. Okay na siya for panglawas health reason. Pero kung about faith na, about kaluwasan na, about morality na, ang tulumanon mahitungod sa kalanon dili na siya kana bang makatabang yun or kanang sana ingnon talang importante nga pagtulunan. Mao na nga gi-disregard na nato, wa na nato na gi-appeal for health reason na lang ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Ngano man kay dili lagi garantiya nga dili ka mo kaog baboy og hisdang wala imbis o kanang di ka mo kaog dugo makapamatarong na nimo. Gi-eksplikar pag-ayon ni Kristo sa San Marcos 7 nga dili ang isulod sa baba maoy makahugaw sa tao kundi kadtong muguwa gikan kaniya. Ito bang mga dili mayong batasan gikan sa sulod. I-explica na ni Kristo mga suking di paminaw. Pero dili na to sabton di sab na to kergohon ba debatihon sa Kristo ba nga oy sayop man siguro ka Ginoo nga walay hugaw nga isang-isang sa baba. Okay, ang doktor nag-ingon biya nga nabi hugaw nagkanon. Yeah, dili po din naon na to kay ang buot pasabot sa Ginoo good. Ang iyang gi-specify, ang iyang gipahimugatan kana bang sala sin, dili ka ng physical nga kahugaw. Si Kristo pa atong kunon, no? Duha man gud ka klaseng kahugaw kanang spiritual o physical. Ang atong mahunahunaan gud dayon kana bang kahugaw physical. Ang ipasabot ni Kristong kahugaw kanang spiritual. Kanang sala pananglit. Oh. Kanang klasyas kahugaw mo ay iyang gi-emphasize dili ng physical aspect mga suking di paminaw. So pag ingon sa Ginoo nga
Bisan unsay isangsang o kanon sa baba, dili na niya makahugaw bisan unsa. But pasabot niya nga, wa na niya pahimog ati ng tulumanon may tungod sa kalanon nga kung duna makakaong kag baboy o dugo ba o isdang o lihimbis, makasala ka. Wala na niya pahimog ati. Basahon na ko na ito na, no? San Marcos Kapitulo 7. Gining basahon na lang, no? Bahalag nga, langan-langan dan. Anyway, kung mapikha na ko sa tema may labot na sa pure love, no? Ako mahangyo na po ko. Okay. Anyway, naaraman na itong tulumanon. Okay. Marcos Kapitulo 7. Importante mong good po nga matubag na ito ni. Mahalok po kong magdali-dali yun. Kaya di niya masabtan. Okay. Atong basahon nino. Marcos Kapitulo 7. Tudling 14 ngadtos 23. Iyon diriyo. Unya, gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan, ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Timan ni biha? Ang kahugaw nga gipasabot diri kanang espiritual, dili ng physical. Ha? Okay. Sala ang gimin dinhi. Kung atong sabton mao ni ang iyang mga pulong. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili kini makapasad-an niya. Kay ug moingon gutag makahugaw kaniya basig ang atong maisip dayong kahugaw kanang pisikal aron atong dibatihon si Kristo. Moingon nita sayop biya ka na Ginoo. May pay doktor ibalo pa. Sa ospital. No dili si Kristo pa atong kunhon. Okay. So ang klarong gipasabot ni Kristo din kining kahugaw nga espiritual nga mao kanang sala. So aron masabtan nato diretso ako na lang hubaron. I-paraphrase na lang nako. So mao ni nagingon ang Ginoo, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makapasad-an kaniya. Kay sa iyagong panahon naa pa man gihapoy nagunahon na nga kanang makakaong kag baboy isdang wala himbis ug dugo-dugo makasala ka. O na, munang gistrikan sila ni Kristo, undangin na ninyo, kay dili na mo akong pagtulunan. Ang makahugaw o makasad-an sa tao, matod pas Ginoo, mao kadtong mugula kaniya. Sa sumpay ningon siya, sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan, o pagsulod sa balay, ipangutana siya siya mga tinun-an mahitugod ni ining panultihon sa may but pasabot. Ingon dire, sa inyong panabot, sama ra kamo sa uban. Mitubag si Jesus kanila, wala ba day kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya? Sa pa, dili makasad-an kaniya? Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Og mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagagikan sulod sa tao ug maoy makapahugaw o makapasad-an kaniya. Tanawa, kiklaro na ni Kristo unsa gyoy makapasad-an o makahugaw sa tao? Wala naman giapil ang baboy, isdang wala himbis, pagkaog dugo-dugo, wala naman na giapil. Kay ang tinuod yun nga makapasad-an sa tao, matod pa niya, dili man ganang isang-sang sa baba, kay unsa man iyang reason. Magawas ra man niya. As a waste. Pero ang makapasad-an yung tao, kanang gikan yun sa sulod. Unsa man na, kanang mga daotang buhat. Iklaro man niya diri akong usbon nagbasa.
Gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pakikhilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, pagbinuang. Mao nay makapasadaan sa tao. Wala na gyud gapil sa Ginoo ng baboy, isdang walay himbis, usa pa na dugo-dugo nga makakaon ka na. Isipon gyapon kang sadaan. Wala na gyapil sa Ginoo. Mao nay pagtulunan ni Kristo. Pero sa daang testamento, giapil gyapon ang pagtulunana kanang dili mo kaog baboy, isdang walay himbis, dugo-dugo. Pero doon naman ko parte din sa bagong testamento nga doon na to'y tinun-an nga nanudlo nga di gihapon ni pagkaon ng dugo. Wala nga akong kaistorya ni Ana, kung ang mga tinun-an gud manudlo, labi na sa bag-o pa ang simbahan, posible ang uban nila mukutlo og pagtulunan sa ilang nasahiran sa daan. Sa to pa, kung manudlo sila, gibase nila sa daang pagtulunan, mahimong masipyat sila. O mahimong dunay imperfectness ang ilang panudlo. Yan naman, dapat ang mga apostoles o mga tinun-an, kung manudlo sila, kinahanglan ang ilang itudlo tanan, ibase nila sa gipanudlo sa master nila nga mao si Kristo. Ang uban kong mga tinun-an, na mamilit-pilit pa ang ilang batasan ba sa daan. Munang di kalikayan nga dunay tinun-an dinhi nga makatudlo gihapon nga kanang dugo-dugo di man ta pagkanon ana. Oh. Muna gibasa po nila mo nang ingon day ng ubang tinuhuan, dili lagi ipakaon gihapon ng dugo-dugo kay si kuan o nag-ingon man. Pero kabahin ako mayon ko nga pangutana gitudluan pa ba silang Kristoana? Kay para nako kadtong tinun-ana iya man tong nahibaw-an sa daang tinuhuan kanhi membro pa sila sa Jewish religion sa daang tinuhuan. Pero kung mangutana ta, si Kristo nanudlo pa ba nila ana? Wa na. Gani doon na to higayon nga si Pedro o si Pablo nagkasungi. Ingnon talang nagkadibate. Kay usa nila nagbaton pagtulunan sa daan nga wa na itudlo sa Ginoo. Pero nahusay raman to sila. Kay nagkasinabot raman gyapon to sila. Naklaro man nila kung sa teaching ni Kristo. Na sila mga issue sa una para sa anang pagpatuli. Na may tinunan nga abi nila nga kinahanglan pa yun ang pagpatuli kung mamembro ka sa simbahan. Kaysa bagong testamento giilisa naman nagbunyag. Kanang tuli for health reason naman lang nato. Di naman na kay maogi atong requirement para mamembro ta sa simbahan. Kaya ang bunyag na may requirement. Pero sa una, ang ilang rekisito o requirement para mahimo kang sakop sa maong daang tinuhuan, mao man ganang pagpatuli. Pero sa Christianity, giilisa nagbunyag. So, mao na, no? So, kung dunay tinun-an ingon nga dili gihapon ipakaon ng dugo, well, probably 90% o 100% kanang pagtulunan na iyan ang nakatunan sa daan, dili na gikan ni Kristo. Kaya wa man gyud manudlo si Kristo. Kung moingon ta asa man nanudlo si Kristo mahitungod sa kanon ug dili kanon, kadto nga tong gibasa ganina, di ko na lang usbon. Pangasuking di paminaw. Sumo na atong ikatubag igsuon sa imong pangutana kung pwede na ba ta mukaon og dugo-dugo. Well, pwede kung dili panahon natos pagpuasa. Kung dili panahon natos pagpuasa. Kung magpuasa ta, magpugong mantag kaon. Di ba? So, mo na akong ikatubag, no? Sa pangutana gikan sa 09265288-284. Gani, si Kristo nag-ingon siya nga kinsa tong mukaon sa akong lawas ug mainom sa akong dugo magkabaton sa kinabuhing dayon. Yang dugo gali, yang ipainom. So, hinoon sa bayon sa panog pino. Okay, hudi nagyog ko ka-deliver ninyo. Hinay-hinay o nagyog ko kasugod, may labot na sa kining love, no? Pure love. So, syempre, hangyo na po ko ninyo, ugma na lang yun. Di man yun din ako makuha. Mura ni akong weakness. Di yun ko kahimo og mubong tubag. O gani, katong mahitungod sa Trinity, kung ako yung i-explicar o gayo, mas taas pag yun nung kahit ako, ning kamot lang kong mamubo. Pero kining uban na taas po na ako. Sige lang, no? Muna itong weakness. Di man ko na ako maako ba og dali-dali og tubag?
Hindi pa ko anad-anad. Banahayo lang yung pasaylo ninyo. Okay, so ugma na lang nato i-discuss ang pagtulunan may labot na sa kining lunsay nga gugma. Unsay gyud na siya, no? Tinuod nga gugma. Okay. So, mga suking tigbaminaw, sa dili pa ta hingpit karon magpulag-pulag. Sa gihapon ang atong mga pahibalo ayaw ninyo kalimti. Ang atong Global Catholic Network, no? Ang EWTN kung Eternal Word Television Network. Yan na siya sa cable. By the way, no, akong na hibaw-an na sa Orient Cable, naibaw na ko asa ng atong EWTN dahil sa Channel 48, no, nila gibutang. Pero sa Dipolog City Cable, no, wala pa ko kahibalo ako pang susihon, no, unsa nga channel nila gibutang na atong Global Catholic Network. Sa Orient pa akong naibaw, no, nasa Channel 48 kanang EWTN, Eternal Word Television Network. 24 hours na mga suking digpaminaw. Highly recommend ako ninyo na nga channel kanang EWTN, Eternal Word Television Network. Okay, ang atong websites po, no, sa internet ayaw kalimti. Mao gyapon ang EWTN.com o ang Catholic.com. Kanang Catholic.com mao na atong gihimong library, no, sa internet. Pwede mo magka-download ya og mga MP3 files nga kanang libre, no, walay bayad. Pwede po noon mo kung daghan mo kwarta, pwede po mo kuan mo donate. Naay proseso gitudlo diha, no, sa maong site sa Catholic.com. Okay, no, kadtong mangutana ni Veritas pinagi sa text sa atong cellphone number mao gyapon 0918-5497-065. Yani doon natin plano nga mo put up tag number sa kanang Suncell kay doon ay nihangyo nga kanang naapod tay SIM nga Suncell kay man gusto sila man nawag yun, no? Pero di lang nato buhaton diri sa program, no? Bisan sa balay lang siguro na ako mo entertain og kanang voice call gyud, na? Okay. So kining teka, no? Pero ato ning tapuson, no? Kaya pikin ang panahon. Okay, atong tapuson pinagis pagbasa sa pag-ampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong upos ng igsuon sa maong tulumanon, the woman I love, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Moingon. Hangtod ug maapuhon sa mga oras ug istasyon. Happy Fiesta, no, ugma ni Senior San Vicente. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.